Usa ka grade 10 student sa Butuan City ang garbo karon human mihakot og 41 ka awards atol sa ilang recognition program. Ani ang report. Limbaga with highest honors. Gold Medal Awards International Level Hong Kong International Mathematical Olympiad. Not one, not two, but 41 medals and certificates lang naman ang nadawat sa viral karon nga grade 10 student nga si John Michael Limbaga, 16 anyos, tungod sa paghakot niini og awards atol sa ilang recognition program sa Agusa National High School sa Butuan City ni adtong Marso 24. Ang mga medals ug certificates nga nadawat ni John Michael gikan sa mga kompetisyon sa lokal ug international nga nadaugan niini karong tuiga lang. Kasagaran niini, online lang niya gisalmutan. Nagsimula din po yung pag-compete ko or yung pag-find sa mga competition is ngayon lang pong grade 10. Kasi ngayon ko lang po talaga na-realize kaya ko talaga ito natin. Competition set. Kini nga mga awards naghatag sab og dungog sa iyang tulunghaan. Philippine International Math and Science Olympiad, both Math and Science, and Thailand International Math Olympiad. Sumala sa inahan ni John Michael nga si Minda, kinsa taga Butuan City nga tungod sa kahanas ni John Michael, ibutang unta siya isip special class student apan gibutang nila siya sa regular class aron dili matud pa siya ma-stress. Wasab daw niya damha nga ingon ana kadaghan ang madawat ni John Michael kay anaa lang sa gibana-bana ang 5 ang ilang nakuha dihang personal nila kining gidawat sa kauluhan. Hindi ko akalain na ganun karami kasi expected ko lang 5 lang or 6 kasi yun lang naman ang naano ni MJ doon sa Maynila. Nahimo sab daw emosyonal si Minda kay human sa paghatag og mga medalya kang John Michael, gihatag niya kini kaniya. Talino and search for outstanding mathematics and students. Very emotional ako nung time na yun kasi hindi ko akalain na ganun pala ka yung achievement ng anak ko. Sumala ni Minda, dako ang iyang pasalamat sa kakugi sa anak ug mipasalig og suporta sa mga pangandoy niini sa kinabuhi. Umiyak talaga ako doon sa saya at sa sa tuwa kasi siguro time na yun ni MJ na mag-shine siya. Yun na ang binigay sa kanya ni God. Sara Hilomen Velasco, One Mindanao.